usab mabuhat kini Ginoo nga katungdanan nga among ibalik ang mga bata diha kanimo. As a sign Ginoo Dios among dako usab nga ugma diha kanimo. Nakita nimo kasing-kasing sa mga ginikanan. Bisan pa sa mga witness karon mga hinang nimo. Salamat kaayo Lord sa ilang full support sa mga bata. Dako ni Ginoo Dios adunay kahalagahan kanimo. Kung karon amahan nga langit nun magbubuhat sa langit ug sa yuta, akong ibayaw kanimo ang mga bata si Abdia Miyuki. Nabata siya sa imong gingharian, isip ko sa kaanghel Ginoo Dios. Salamat sa imong dakong ugma. Isip imong alagad nga nagadala sa kabuturan.